Bade, bantay mo, bade mo lain yung panahon ron ba? Sa lain sa bae ba? May nyo ha, badi. Langit rin naglain. Ako ang naong yun, badi. Ay panimong naong bay, madala grinder. Akong lawas, mura na akong siwamos bay. May gani mo bade. Naurag lawas depensa ninyo. Ako yung tao na ni, nagantos. Nganong nag-antos man ka? Nagantos yung gwapo. Lusi ni mo. May pagmanghawa tapiti na mahangina kita repita. A few moments later. Ibiyaan yung Inday Judith. Labtan ako kay siya. May pagmukat-kat na lang kwanig lubi. Puslan man itong pagka. Bulag ay Inday Judith. Loh, doon sa kanislando din, nangawat maglubi. Kasi mangawat, di mo ko mangawat. Ibiyaan kong Inday Judith. Magpakamatay na ko. Pula-pula tong kinabuhi. Asa ka mga barkada ni, ako nga tuon. Bay, si Lando ni kat-kat ang lubi, mahikog to. Anong Ano sabi? Lando, maghikog. Let's Let's go! go! Dang, dang, dang. Ulati ko ninyo! Asa manapit? Dito pa dapit. Lando! Pagikog lang. Lando! Lando! Ano yung kupog ninyo bay? Maambak di job ko. Walay mo subscribe sa channel. Gibiyaan bigong Inday Judith. Muambak na ko. Muambak di job ko bay. Bahala na mo. Bay, salan! Lando, bay! Bay, dugayan ni mo, oy! Yung kaya naabot bay, oy! Dugay bitaw. Nananggot naman siguro, bay! Dili-dapit ba, dili-dapit ba? O, dito pigas, dito pigas. Bay, dili-dapit! Layuan nyo bay oy. Sakit kaayo. Bay, nakaramog salo. Nara ko dire. Yo! Sorry guys, wala na kami upload video kay busy. Tas ang uban mo kauban kay nato na liga ng uban ko pa kini abot ko sa kuno. Video daw di lang katapos siya giga sa Dubai. Training siya nag-training siya chip tanon. Ay, welcome up. Nami welcome sa si ko Itaguro alias Rumin Hood. Mamanda guys. Sana guys, supportahan nyo pa rin kami kahit talagang kami nag-imog video. Oye, Minecraft. Peace. Yo. Lando! Pagikog lang. Lando! Lando, bay, sa bahay. Bulagan lagi yung iba. Ya wala. Nag-andal. Ay, kabuan. Nag-andal ng tuhugan, no? Kahit ginagawa itong duha ka baka. Lando. Ano ka, Lando? Bulagan na kang iba? Nagagita sa taglain.